Muna ang among sakyan na pambot guys. Dali na, manakay na ta. Oh, sakay na mo. Sakay na. Sakay na, sakay na. Abs. Andos, andos, andos. May igo tatanan? Okay, musakay na ko, musakay na ko. Oh. Balik na mo. Sige na, sakay na. Oh, baby. Tin, tin. Ito kayo, ito nga. Ala. Okay. Masa pa mo dito pa ko? Ay, sorry na. Dito pa. Oh, baby, dito pa ko na ko. Dito kasali. Okay guys, andar na guys. Dumating na kami guys. Welcome to Bonbon. Dumating na po kami guys. Saka na ko dire sa hagdanan. Masa mantaan ni Dapit. Diri ah. Sige ba ganit na naman ba? Yung ilang kusina guys. Kusina dire guys. Dire. Dire ra ibutang. Guys, tiara guys, ang dagat guys. Ang baterya guys. Ano, buslot? Na buslot na kuan guys. Ang lababo. Sus, marin. Tabi na kay. Nay, Mineral guys. Pangsabaw natin guys. Nagkaroon bali lang yung mga food. Ha? Nagkaroon bali yung mga food. Sudlan na sa mga kuwan. Guys, nakakaw na guys. Na siguro na yung isa ka bugo na. Kuha naman siguro yung panakutan lain. Ay, isa ka kabangan guys na kuan guys oh. Dili makakuan. Yan kay dong kutsilyo to. Ang panakot na lang. May kutsilyo. Ano sige itong kadante? Guys, dara tong kusina guys. Tatadan ba? Isang tatadan. Just masyungoy sa kanina. Itong expert guys sa pagluto guys. Okay guys, itong expert guys, nanay. Si pangalan na to? Yeah. Bombay guys. Di na ko na ipahibalwang yung pangalan guys, kay eksklusibo.
Utang na Bombay guys. Bay ko rin templa bay. Hindi siya siguro maging sarap dan. Siya ano? Utang na Bombay. Itong kuan. Luy, ari na. Ay. Guys, yung foreigner natin dyan, nag-swimming. Guys, ang atong luton guys, tinulang tulingan. Okay, lunod na guys. Tara guys, so nanay-tanglad, luya, Bombay. Yung gani. Tara guys, gihugasan na ang isda. Baka niyo manay. Lagi. Bukal na. Nang malapo yung Bombay ay diri. Sinapangat si Tom. Uwang kanak bay. Hindi ko alam siyang jira. Kumay ko yung mga pamahaw. Agad-agad. Sudan din. Ito gani sila ng tuloy. Ito gani ka ako sa ito. Ay, abay ka mo yung hatag na kukan mo. Ito. Di ako kasagin ako sa iyo yun. Katapabay mo si Dante. Mapit mapuno. Puno ay Awa diri, wa naman. Di ako hatag na sa iyo mo. kasing sarap. Oo, nasa ako na yun. Awas-awas. Kumpo kami ako. Kasi ko ang asin. Ano? Ito rasa. Pira. Gira. Gira ba yun? Pala guys. So, ikaw, tugang eh. Asin? Hoy, bokal na iniya. Guys, bukal na guys. Takpan sa una. Ayos, inay na. Luto na guys ang atong tinulang tulingan. Ihaon na guys. Tagad ko lupay, ang bitong tangad. Pagkabali sa bitong tangad mo. Uy, sorry pa. Ganda. Tira. Mura. Diyan sila pa. Mama! Mami. Mami ang ko. Ito sila na talat. Sorry na, mami. Mangi na mo to, tupad dito. Nakortahan si Tukol kay Ano Ikargano. sa kalibo? Dini na mo. Kalibo na kayo, pero kung ipalo na tayo, upatong na eh. Pagbayad. Pero kung tayo nga dirak ko. Ito ka din ha. Pagtahan ko siguro si Tao. May kano ba yan? Kano? May kano. Oo. Ay, kano, Kul. Daganay Tapos, kong paano kwarta. kontrol pa dito, matangin pa na sa kalibo ha. Ay, tubig din. Uy, di, uy, magkalibang ka? Uy, Dini na. di ko na magkuhan. Libang na niya, libang ka. Hangover siguro na. Hangover. Kabog naman. Di ba hugang pagkaranda kuhan? Ito na nagtapok noon.